Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 9 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaki nga gagamit og droga gisikop. Babae girakpan sa drug bypass operation. Solid Waste Management Board gisgutan ang mga lakang sa paghipos basura pagsira sa dam site. Sa kauluhan, Philippine-Japan partnership nag-level up, human gipirmahan ang Reciprocal Access Agreement. Monster nga barko sa China nagpabilin ang presensya sa hadol sa BRP Teresa Magbanwa sa Escuda Siol. Flood control project sa Pulagi, Albay nahumana sa DPWH. Balaod nun nga himong star witness si Go, dili pa mamahimong ikonsiderar. Sa gawas sa nasod, Labor Party landslide ang kadaugan. Conservative Party, pilde, human ang 14 katuig nga pagdumala. Balita sa kinabuhing Kristohanon, UNICEF nagpagawas og bagong taho may tungod sa religious freedom sa Sri Lanka. Ini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye na abtan sa kapulisan sa Police Station to ang usa ka alias Brian nga gagamit og droga. Kini human nila girespondihan ang sumbong nga gagamit kinig droga sa Purok Mauswagon, barangay Ditokalan, sakop ni Dakbayan Siligan. Samtang naka-iskapo, naka-ipsot ang kauban nini. Na-recover gikan kaniya ang usa ka pakete sa gituang Cebu o mga drug paraphernalia. Temporaryo siyang gidetinar sa Police Station to, samtang hikay ang kaso batok ngadto kaniya. Human napalitan og usa ka pakete sa gituang Cebu, gisikop sa kapulisan sa Police Station 4 ang usa ka alias nini, 25 anyos ang panuigon. Ang bypass operation gipahigayon sa usa ka lodging house sa Purok 9, barangay Tambakan, sakop ni Dakbayan Siligan. Usa ka pakete nga mobalor og 300 pesos ang napalit ngadto kaniya og laing 12 pa ka mga pakete nga na-recover sa iyang posisyon. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 4. Gihisgutan kagahapong adlaw sa Iligan City Solid Waste Management Board ang pipila ka mga aksyon sa pag-atiman sa mga problema sa basura ning syudad. Gipresentar sa meeting ang sugyot sa kumpanya nga MAA Integrated Waste Solution kinsa ga proseso sa mga tonelada nga basura sa Iligan. Plano sa board ang magbuhat og resolusyon nga mag-endorso sa proposal aron i-release ang mga residual containment area sa Central Material Recovery and Composting Facility CMRF. Lakip usab sa gisgutan ang mga problema sa illegal nga paglabay og mga basura sa C3 Road. Aksyonan kini pinagi sa pagbutang og mga poste og suga, ilabi na sa mga ngit-ngit nga mga dapit, pag-implementar og mga checkpoints og pagbuhat og task force nga magdumala sa basura. Dogang panini, nahisgutan usab ang luwas nga pagsirado og rehabilitasyon sa dam site sa CMRF. Adunay plano magbuhat og monitoring team alang nini nga proyekto og magplano nga buhaton human isira ang dam site. Nagpanapahigayon ang maong meeting sa pagpangulo ni City Administrator Dr. Darwin Manubag.
O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Mas nag-level up karon ang partnership tali sa Pilipinas ug Japan human gipirmahan ang Reciprocal Access Agreement RAA kagahapon sa buntag sa Palasyo sa Malacañang nga gisaksihan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa kang Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pagpirma sa RAA mao ang usa ka milestone sa kabahin sa pagpaningkamot aron masiguro ang rules-based international order o bisan ang peace and stability sa Indo-Pacific region. Gisulti ni Teodoro nga gawas sa gipakusgan nga pagpalambo sa ekonomiya o gidungagan pa kini og usa ka dimension ang security aspect apan na labaw pang gipakusog ang bilateral relations sa duha ka nasod. Gihatagan og katinawan ni Teodoro nga ang naasoy nga holistic dimension ang mapun-an sa multilateral effort sa duha ka gobyerno aron masiguro nga irespeto ang role of international law. Nagtuo si Teodoro nga gipakusgan nga partnership sa Pilipinas ug Japan ang magpadayon sa confidence building measures tali sa Japanese Self-Defense Forces og armadong kusog sa Pilipinas. Karong gipirmahan ang Reciprocal Access Agreement lauman ang gipahugtan nga joint drills og military exercises tali sa mga sundalong Pilipino og Hapon. Dako usab ang pagpasalamat ni Secretary Teodoro sa Japanese government sa mga tabang nga ilang gihatag sa Pilipinas. Nagpabilin ang barko sa China nga gibansagan og The Monster o China Coast Guard 5901 ang presensya nini haduol sa BRP Teresita kontra sa magbanwa sa Pilipinas nga nagbantay sa Escoda Shoal sugod pa diha nga miabot kini niadtong Hulyo 3. Base sa pinakaulahing nga monitoring ni US Maritime Security Expert Ray Powell, ana sa 500 metros lang ang gilayon nini sa higanting barko sa China gikan sa BRP Teresa Magbanwa. Sumala pa kang Powell, wala na irog ang distansya sa Chinese patrol vessel gikan sa Philippine Coast Guard ship. May numduman nga niadtong Hulyo 3 milatas ang Monster nga barko sa Mischief Reef. Ayha kini naglayag paingon sa Escoda Shoal pipila ka oras ang nakalabay ayha nagpundo sa Shoal hangtod sa kasamtangan. Una nang gideploy ang BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal sugod niadtong Abril 16 human nga nataho nga sumala pay reclamation activities sa China sa nasong kadagatan tungod sa na-discovering dugmok nga mga patay nga mga corals. Ang BRP Teresa Magbanwa ang pinakadugay nga si asset sa Philippine Coast Guard nga na-deploy sa West Philippine Sea. Gikumpirmar sa Department of Public Works and Highways DPWH nga natapos na nila ang duha ka dagkong flood control project sa lungsod sa Pulagi sa lalawigan sa Albay. Ang nasong proyekto ang nagtumong nga mahatagan og proteksyon ang mga residente sa lugar sa panahon nga adunay kusog nga pag-ulan nga mamahimong hinungdan sa pagtaas sa tubig sa suba. Sumala pa sa ahensya makatabang nga mapahapsay ang mga residente sa lugar sa panahon nga adunay kalamidad tungod kay mapanalipdan ini sa kun ang hulga sa bisan unsang kalamidad. Subay sa datos mokabat sa kinatibuk ang 94.44 milyones pesos ang kantidad sa nasong proyekto. Kini ang adunay gitas-on nga 410 metros section og 6 ka metros ang gihabugon nga itukod sa Itaran River hadol sa barangay Buyo samtang ang usa ka proyekto usab ang dunay gitas-on nga 333 metros og anaa sa 5 ka metros ang gitas-on kon gihabugon niini nga itukod sa Maynaga River. Gibutangan usab kini og single barrel box culvert o railings isip pundasyon sa naasoing proyekto.
Nagtuo ang Department of Justice nga sayo kayong ikonsiderar nga himuong star witness si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Batok sa mga protektor sa Philippine Offshore Gaming Operator nga illegal nga nag-operate sa nasod. Sa usa ka pamayag gisulti ni Justice Undersecretary Nicolas Felix T nga sa pagkaron ang wala pay ginahimong pag-angkon ang suspendidong mayor sa pagkahimong konektado nini sa pugo nga girid sa mga otoridad sa iyang lungsod. Giklaro ni T nga dili sayon ang pagbutang sa usa ka individual sa ilalom sa star witness tungod kay daghang requirements nga ikonsiderar nini. Kung mahinumduman nagpasaka og balaudnon ang Senado nga himuong star witness igo aron sa ingon nga matudlo nini konsekensa ang protektor sa illegal nga pugo sa nasod. Kini human nga gilakpitan sa Philippine Amusement Gaming Corporation nga adunay usa ka former cabinet secretary ang naghangyo ngadto kanila aron tugutan nga maka-operate ang usa ka aplikante sa pugo. O karon sa balita sa gawas sa nason, nakadaog ang Labour Party sa nahitabong general election sa United Kingdom human nga nakakuha kinig dako nga marka batok sa Conservative Party. Kini nga kadaugan sa Labour Party gipasalamatan ni Keir Starmer ang leader sa partido ug ang mamahimong bag-ong Prime Minister sa United Kingdom Parliament sa iyahang bag-ong panimalay nga mao ang 10 Downing Street. Nagpasalamat si Starmer sa suporta sa mga katawhan. Mainumduman nga ang Conservative Party nagdumala sa United Kingdom sulod sa 14 ka tuig diin nakasaksi kini sa mga ulahing katuigan sa kinabuhi ni Queen Elizabeth II ug sa paglingkod ni King Charles III. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipagawa sa United States Commission on International Religious Freedom ang bag-ong taho mahitungod sa religious freedom sa nasod sa Sri Lanka. Sa naasong taho gipagawas ang mga nasinatian nga mga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon. Sumala pa sa UNICEF kon USCIRF na taho ang mga pagpanglutos sama sa paglimitar sa mga pagpanghatag sa church building permit, pagpakaulaw sa mga nakabig o paghimo og mga hate speech ngadto sa mga Kristohanon pinagi sa social media. Tungod niini gilista na ang Sri Lanka isip kabahin sa special watch list country uban sa mga kanasuran nga naglutos og mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies paray makapiktar sa eastern section sa Luzon ug Visayas ingon man din sa Mindanao. Ang Visayas, Palawan, Bicol Region, Quezon, Aurora, Isabela, Cagayan makasinatiw madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan epekto sa easterlies ug posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan, usahay, kusog ang pagbundak sa ulan. Ang Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ilabi na ang mga dapit sa Mindanao makasinati gihapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagniya sa alas 5:33 ug mosahapon niya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.